ngano nga kinahanglan kitang mangandam, dili lamang niining kinabuhia, apan usab labaw sa tanan alang sa kinabuhing walay katapusan nga moabot. Kini ang atong mabasa dinhi sa Filipos 3:19, mao kini ang pakayag ni Apostol Pablo. Paminawan ninyo, mga mahal namong higala. Mga mahal namong higala, nang hinaot kami nga kamong tanan, anaa sa maayong kahimtang ug kahimsog, uban ang inyong tibuok nga panimalay. Mainito namo nga gina-welcome kamo pag-usab sa bag-o ug makahuluganon nga hilisgutan nga atong tun-an karong adlaw. Ang mga pulong sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa kamatuoran nga nahasulat sa Biblia nga atong pagatun-an karong adlaw. Daghang mga tao karon ang gigamit ang kadaghanan sa ilang oras ug pagpaningkamot alang sa mga butang alang lamang niining kinabuhia. Daghan ang makugihong nagtrabaho aron maisiguro ang igo nga kita o sweldo nga makasuporta sa ilang adlaw-adlaw nga mga galastuhan sa ilang panginabuhi. Daghan usab ang nagtrabaho nga makugihon aron makatigom sila alang sa ilang umaabot nga mga panginhanglan sa ilang kinabuhi dinhi sa yuta. Pananglitan, daghan ang mga ginikanan nga nagtrabaho aron maisiguro ang edukasyon sa ilang mga anak nga ginatuohan sa kadaghanan nga kinahanglan alang sa usa ka maayong pinansyal nga kaugmaon. Samtang dili dautan ang pagkabalaka sa mga butang niining kinabuhia, kinahanglan natong ipunting ang atong atensyon ug pagpaningkamot sa pagpangandam alang sa kinabuhi nga moabot. Gawas niining kinabuhia nga ania kanato karon. Aduna bay matang sa kinabuhi nga moabot? Atong basahon ang nakasulat dinhi sa unang Timoteo 6:18-19, mao kini ang atong mabasa. Tambagi sila sa pagbuhat og maayo, og sa pagpadato sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon og andam sa pagtabang sa uban. Niining paagiha, makatigom sila og bahandi nga mahimong lig-ong sukaranan nila alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Sa atong gibasa, mga mahal namong higala, kung ang tawo mangandam alang sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta, nan kinahanglan nga labi siyang mangandam alang sa kinabuhi nga moabot nga mao ang matuod nga kinabuhi. Sumala sa Biblia, unsa ang tinuod nga kinabuhi? Atong basahon ang nakasulat dinhi sa Tito 1:2, mao kini ang pakayag sa Biblia. Nga gipasikad diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan, ang Dios nga dili gayud mamakak, misaad kanato sa maong kinabuhi, sukad pa sa sinugdan. Sa atong gibasa, mga mahal namong higala, ang kinabuhi nga gisaad sa atong Ginoong Dios mao ang tinuod nga kinabuhi tungod kay kini walay katapusan, nga nagpasabot nga ang kamatayon dili makadaog niini. Ngano nga kinahanglan kitang mangandam, dili lamang niining kinabuhia, apan usab labaw sa tanan alang sa kinabuhing walay katapusan nga moabot. Kini ang atong mabasa dinhi sa Filipos 3:19, mao kini ang pakayag ni Apostol Pablo. Paminawan ninyo, mga mahal namong higala, mao kini ang nahisulat. Ang ilang dangatan mao ang kalaglagan, ang ilang Diyos mao ang tiyan, ug ang ilang himaya diha sa ilang mga huna-huna anaa sa mga yutan-ong butang. Sa atong gibasa, mga mahal namong higala, daghang mga tawo karon ang nabala kapag-ayo sa mga yutan-ong butang niining kinabuhia tungod kay halos tanan nilang panahon ug pagpaningkamot gigahin nila sa pag-angkon og material nga mga butang. Apan ang Biblia nag-ingon nga kini matapos sa kalaglagan. Ngano kadtong naglaom lamang niining kinabuhia matapos sa kalaglagan? Paminawan ninyo ang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa Marcos 8:36, mao kini ang atong mabasa, mga mahal namong higala. Kay unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo, kun maangkon niya ang tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kalag. Kadtong mga naglaom lamang
niining kinabuhia dili makabenepisyo gikan sa iyang naangkon niining kalibutana. Tungod kay mawala ang ilang mga kalag sama sa pulong ni Apostol Pablo matapos sa kalaglagan. Bisan pa kini wala magpasabot nga dili importante alang sa mga tawo ang pag-atiman sa mga butang alang niining kinabuhia. Apan unsa ang gitambag sa Biblia nga atong bantayan? Kinahanglan natong bantayan ang atong kaugalingon gikan sa pagkalinga o pagkahumaling sa mga butang niining kalibutana. Kung buhato nato kini, mga mahal namong higala, kita matapos sa kalaglagan ug ang tanang mga butang nga atong gihaguan o nakabot niining kinabuhia sa katapusan masayang. Unsa ang hingpit nga dili mahimo sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan. Mao kini ang atong mabasa dinhi sa Salmo 49:6-9, mao kini ang nahasulat sa Biblia. Mga tawong nagsalig sa ilang bahandi ug nangandak sa ilang kadato. Ang tawo dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. Sanglit mahal man kaayo ang kinabuhi sa tawo. Walay igong salapi nga iyang ikabayad aron mabuhi siya hantod sa kahanturan ug dili makiadto sa lubnganan. Ang usa ka tawo dili gayud makalukat o makatubos sa iyang kaugalingon sa bisan unsa niining kalibutana. Ang tawo dili gayud makagamit sa bahandi, kabantog, dungog, gahom o uban pang mga butang nga iyang maangkon niining kalibutana aron matubos ang iyang kaugalingon. Una, mga mahal namong magtatanaw, ang iyang kinabuhi wala magsalig sa iyang kaugalikong mga kamot kundi sa kamot sa atong Ginoong Dios. Busa kun ang Dios mo angkon sa kinabuhi sa usa ka tawo, walay doktor o tambal nga makapugong sa kamatayon sa tawo. Kun ang tawo dili gani makaluwas sa iyang kaugalingon gikan sa iyang kamatayon, nan labi pang dili mahimo ang pagtubo sa iyang kaugalingon aron makabot ang kinabuhing dayon. Ngano nga ang tawo nanginahanglan og katubsanan? Ang atong basahon pahayag ni Apostol Pablo dinhi sa Galacia 3:13, mao kini ang nahasulat, paminawan ninyo mga mahal namong higala. Mao kini ang atong mabasa. Si Kristo mitubos kanato gikan sa pagtunglo sa kasugoan. Kay gitunglo siya tungod kanato, kay nahasulat na gipanunglo kadtong tanan nga gibitay sa usa ka kahoy. Sa atong gibasa mga mahal namong higala, tin-aw nga tungod sa tunglo sa kasuguan, ang tawo nanginahanglan og pagtubos. Unsa ang tunglo sa kasuguan? Ang atong basahon, pahayag paghihapon ni Apostol Pablo, dinhi sa Roma 6:23, mao kini ang nahisulat, paminawan ninyo pag-ayo mga mahal namong higala, mao kini ang atong mabasa. Kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios, mao ang kinabuhi nga walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kini ang tunglo sa kasuguan, nga ang bayad sa sala, mga mahal namong higala, mao ang kamatayon. Dili makagamit ang tawo sa bahandi o bisan unsang butang nga iyang natigom niining kinabuhia aron ikabayad niya sa iyang mga sala. Sumala sa kasuguan sa atong Ginoong Dios, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Tungod kay ang tanang tawo nakasala, sumala sa Roma 5:12, ang tanan gipailalom sa tunglo sa kasuguan o sa balaod. Apan nagpasabot ba kini, mga mahal namong higala, nga kung ang tawo mamatay, umuhunong sa paginhawa, nabayran na ang iyang mga sala. Unsang kamatayon ang hingpit nga bayad sa sala nga gipangayo sa balaod sa atong Ginoong Dios. Kini ang nakatala sa Pinadayag 20:14, mao kini ang atong babasa, mga mahal namong higala. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Sa atong gibasa, mga mahal namong higala, ang ikaduhang kamatayon mao ang linaw nga kalayo, mao nga walay katapusan nga silot nga bayad sa tanang mga sala. Sa linaw nga kalayo, kadtong pagasilutan, pagkasakiton adlaw ug gabi sa kalayo ug asupre, ug dili magapahulay gikan sa iyang pagsakit. Busa kinahanglan kitang maluwas gikan sa tunglo sa atong Ginoong Dios
nga nahasulat sa balaod ug ang bugtong paagi nga kita maluwas mao kung si Kristo motubos kanato. Unsa ang gigamit sa atong Ginoong Hesukristo aron matubos ang tawo gikan sa tunglo sa balaod ug unsa ang iyang gitubos? Mao kini ang atong mabasa sa Buhat 20:28. Mao kini ang atong mabasa sa ato ng pinulungon, mga mahal namong higala. Matngunin ninyo kumao ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon nga niini gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay aron pakanon ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Sumala sa mga apostoles, ang iglesia ni Kristo gitubos sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang dugo. Aron matubos ang tawo, kinahanglan siya nga mosulod o mahimong miyembro sa iglesia ni Kristo kay dili sa matubos pinaagi lang sa pagtuo o pagdawat kang Kristo, isip Ginoo og personal nga manluluwas. Busa ang mga miyembro sa iglesia ni Kristo mao ang naluwas gikan sa tunglo sa balaod. Tungod kay sila gitubos pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan nagpasabot ba kini nga ang paagi sa paghatag sa kaluwasan nagpihig batok sa uban? Ang atong basahon pahayag mismo sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa Juan 10:9 mao kini ang nahisulat. Ako mao ang pultahan. Bisan kinsa nga mosulod sa panon, pinaagi kanako siya maluwas. Sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo, bisan kinsa wala siya gisaligway nga makadawat og kaluwasan. Sumala sa atong Ginoong Hesukristo, bisan kinsa nga mosulod sa panon, pinaagi kanako siya maluwas. Unsa ang panon o turil nga kinahanglan paningkamutan sa tanang tawo nga musulod aron maluwas? Kini ang nahisulat dinhi sa Buhat 20:28 sa ato ng pinulungan mao kini ang atong mabasa. Matngunin ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon nga niini gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay aron pakanon ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Ang pagkamiyembro sa iglesia ni Kristo lamang ang husto nga pagpangandam alang sa kinabuhi nga moabot. Tungod kay ang iglesia gitukod sa atong Ginoong Hesukristo aron ang tawo makabuntog sa kamatayon ug aron siya makakabot sa kinabuhing walay katapusan. Ang tanan nga gihaguan ug nakabot sa mga tawo alang sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta, walay kapuslanan kun siya mapakyas sa pagpangandam alang sa labing importante, ang tinuod nga kinabuhi. Busa ang tawo kinahanglan nga mahimong miyembro sa iglesia ni Kristo aron maandam alang sa tinuod nga kinabuhi nga moabot. Nang hinaot kami nga inyong tumano ng mga pulong sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo nga makita sa Biblia, pinaagi sa pagtuman niini sa atong kinabuhi. Kanunay kami nga nagdapit kaninyo sa pag-uban sa among pagsimba ug sa pamamahayag mga mahal namong higala, tan-awa usab ang among mga religious program sa INC TV, paminaw sa INC Radio, o basaha ang pasugo God's Message Magazine. Mahimo usab ninyo nga susihon ang among mga opisyal nga website nga makita sa inyong screen. Sa ngalan sa Iglesia ni Cristo, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.